Makabato na og disente ug komportableng kapuy-an ang mga indigenous people sa Malawi Island, Isabela City sa probinsya sa Basilan. Kaysa dili madugay, ipang turnover na sa lokal nga gobyerno ang 300 ka mga bagong tukod nga NHA housing units ngadto sa mga benepisyaryo. Tulo ka mga barangay ang gitukuran sa housing project sa gobyerno. Usa ka gatos ka mga IP houses alang sa barangay Carbon nga nagkantidad og 19,953,960.96 nga tawgon kini og Carbon IP Village. Usa ka gatusab alang sa barangay Dike nga nagkantidad og 19,955,611 ug tawgon kini Dike IP Village. Ug laing usa ka gatos ka mga balay alang sa mga IP sa barangay Tampalan nga balor 19,950,068 pesos ang kantidad nga tawgon og Tampalan IP Village. Matag housing unit ana sa 120,000 pesos ang kantidad nga dunay floor area nga 24.8 square meter. Stilt house na klase ang gitukod sa gobyerno sa nisgutang mga barangay. Sanglit na palibutan og tubig dagat ang lugar nga gitukuran sa proyekto. Naghinam-hinam na nga mapuy-an sa mga benepisyaryo ang balay nga i-turnover sa gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.